Ari sa tas krimen mga kaposo, kontrobersyal nga piskal Mary Ann Castro patay sa pagpang-ambo sa Maydan Iscario kagabi. Padayon pangisusi sa kapulisan ang motibo sa maong krimen. Kinang gitutukan ni Nico Serino. Mag-alas 10 kagabi nahitabo ang pagpamusil sa Maydan Iscario. Gitarget ang driver ni ining yellow nga auto. Gidulitan sa nagmotorsiklo nga suspect ang babaeng driver dayon pusil sa makadaghang higayon. Gingong nakapadagan pa og mga 100 meters ang biktima sa wa pa miikis-ikis ang dagan sa gimaneho nga sakyanan dayong bangga sa usa ka koral. Nailhan ang biktima nga si kanhi Assistant Cebu City Prosecutor Mary Ann Castro, 50 anyos. Patay diha-diha ang piskal human maigo sa naong ug sa iyang liog. Sa pagkakaron, padayon pa ang investigasyon sa PNP kabahin sa nahitabo. Pag ito'y nakita nga mo saksi, nahitabo paggabi. So, ang ato lang ikuwang hangyo sa ito nakakita kagabi nga mo wala sila. Gihulagway sa kapulisan, hingigo ang suspect sa krimen. Labi na sa timailhan sa igo sa bildo sa iyang sakyanan. Daw sa nag-grouping o nagdikit-dikit ang bala ug usara kada kong bangag ang naporma. 5 ka mga kabhang sa kalibre 45 ang napalgan sa crime scene. Igo diri anak, pero murag expert sa kuan. Kaya yang igo niya, kuan siya, groupings ba? Tupad-tupad ra. Nunot sa nahitabo, muumol dayon ang kapulisan ug Special Investigation Task Group o SITG. Mato ni Senior Superintendent Royina Garma, usa sa ilang tan-awon ang background yun sa piskal. We will always start on investigating yung concern namin na pag wala kay makuha ang suspect is sino yung victim. Para makahanap tayo, ano kaya ang motibo? Bakit siya pinatay naman? Baka may kaaway siya, either personal ba sa buhay niya or professional, no? So, yun ang titingnan natin. Di pa hingpit nga maistablisyar sa kapulisan ang motibo sa insidente. Pagkakalam ko, marami siyang kaaway. Nung kwan pa siya dito, nung unang panahon pa, may mga kinasuhan, may mga ganoon, mga kasong hinawakan. So, pwede rin namin tignan ano yung mga kasong hinawakan niya. Baka merong mga nagalit na client, o mga ganoon. So, i-check. Tapos may capacity ba yung ganoon? Ano bang motibo? Kaya i-check natin lahat yan. Baka it has something to do with work niya, o baka sa personal life niya, love life niya. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.